41 anyos nga inahan natagak mga katrupag duha nga ngipon. Human gikulatas 22 anyos nga silingan diha sa lungsod sa Sibunga. Ida mga igal nahinguan day tao ni siya. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni katrupag June 14. Live report. Yes, dayo sa 41 anyos nga inahan nga napangagin nagkakanig duha ka buka ngipon man ni Sumbaga nining iyang silingan nga 22 anyos nga ulit taon dito ni sa Puro 4 barangay Basak lungsod sa Cebu nga kaghapon ni sa hapon ng biktima na ilhan nga si alias Eli residente sa maong lugar adunay kaipon adunay mga anak samtang kini suspek na ilhan nga si Anthon de la Cruz Abayon 22 anyos ulit taon silingan raw sab ni biktima sa investigasyon sa Cebu nga PNP nasayran nga miadto sa ilang istasyon kining biktima alas 3:30 sa hapon aron ireklamo kining iyang silingan human na matagat kining duha ka ngipon sa tubangan human siya Sumbaga ug nag-angkon kining kasamad sa iyang baba sa Rizal nga investigasyon nasayran nga mga alas 12:00 sa udto sa bug adlaw nagpalupad matud pa og Tabanog kining minor de edad nga anak nining biktima gawas sa ilang panimay sa diyang miabot kalit kining suspek sa kay nining motorsiklo ug matud pa misuway kining bangga nini sa iyang bata nga duwag Tabanog human ini mi naog kining suspek gihagit pa og sumbagay aga lain nga anak nining biktima apan nakadungog kining inahan kining biktima sa kagubot hinung bidagan kining ato sa gawas aron malikayan ang kining kagubot apan giingong kalit lang kining suspek na numbag hinung ngadto sa inahan kining biktima hinungdan nga naigo ang kining iyang baba tungod sa kakusog kining pagsukmag giingong nga natangtang gyud ang kining duha ka bukngipon sa biktima ug kini ang pagkasama sa iyang baba dali nga miresponde ang kapulisan ug giadto ang lugar sa insidente hinungdan ka nasikop ang kining suspek gitanggong ni karong ng suspek ug gihikayan ni kining karong serious physical injury nga kaso mga katropa yung kalimot pagtumarog Santon Vitamin C ang alkaline nga vitamin C. Alang sa kay usang Pilipino para sa Pilipinas inyong katropa. June 14 XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.